Duha ang konpermadong namatay nunod sa daotang panahon nga dala sa bagyong Quiapo sa probinsya sa Negros Oriental. Ang report ni Femari Dumabo. Usang patay sa Bayawan City samtang laing taong namatay sa lungsod sa Pamplona. Napalgan ang patayng lawas sa 52 anyos nga lalaki. Upat ka adlaw human gianod sa baha sa sitio Kumama, Barangay Fatima, Pamplona, Negros Oriental. Niadtong Sabado sa buntag, July 25. Nagsugod na kadugta ang patayng lawas ni Vivencio Bulfa dihang napalgan 3 ka kilometro gikan siyang gianuran. Matod sa Pamplona Municipal Police Station, si Bulfa missing sukad nitong Hulyo 22 sa gabi, human mulabang sa suba samtang gabaha. Migawa sa investigasyon nga mitambong ang biktima og kumbira sa wala pa muuli. Apan kay kusog ang uwan ug midako ang baha, posibleng gianod siya samtang milabang sa suba. Pagtanong-tanong namin sir, according po sa iyang wife sir, last po siya na seen daw sir is more or less July 22. Kasi ano man siya sir, uwian lang man siya. And then timing po to sir na malakas yung ulan kasi may bagyo nung time na yun sir. Parang 2 days or 3 days na sunod-sunod yung malakas yung ulan sir. Sa Pikas Bahin, waanay kinabuhi ang 49 anyos nga lalaki diyang napalgan daplin sa suba sa sitio Bigong, Barangay Dawis, Bayawan City, Huwebes sa buntag, Hulyo 23. Ang maong biktima nga si Antonio Ignacio Española ang matud pananangis siyang asawa nga maghunting og haw. Gipugnan unta siya sa iyang asawa kay kusog ang ulan ug posibleng mubaha. Sa situational report sa CDRRMO sa Bayawan, gikumpirmar niini nga gianod sa baha si Española. Matod ni Bayawan City DRRM Officer Engineer Edward Ryan Turida, mibaha ang mga suba sa Bayawan human mubundak ang kusog nga uwan nga dalas habagat nga gihigop sa bagyong Quiapo. Sa aftermath photos sa tabuan BDRMO, makita usab ang kadaot nga epekto sa baha. Aduna usay kabaw nga namatay human gianod sa baha. Sa video ni Diwitina Gray, naisama sa suba ang karsada sa Barangay Kalumbuyan ug Barangay Tabuak. Mausab ang karsada sa Barangay Poblasyon 3 sa lungsod sa Siaton. 14 ka mga pamilya ang gipabakwit gikan sa Barangay Nagbalayi, Santa Catalina, gumikan sa baha. Aduna usay rock slide ug landslide nga nahitabo. Anao say mga punuan sa kahoy nga nangatumba. Sumala sa pag-asa, habagat nga gipakusgan sa bagyong Quiapo ang hinungdan sa kusog nga uwan nga nagpabaha sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabo, Balitang Bisdak.